Ang tambal sa kabaw kong lantan kay royal. Oo! Kaawat? Tambal sa kita o kong lantan. Ang sprite sugar asa mo Balik na imo pre. dili ang Kay ang kabaw. ang tao kumalantan kay cook og ano. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon, magpangas mi sa bukid kay magkuha mig binggala dayon magpainom sa baka. Kay dalhon na mo dito sa maestra ni Saysay. Pangas tag bukid guys. Bahog sa manok guys. Mga gagmay pa, ang uban di pang kaon sa ero. Grrr. Ihawon. Kuan si Riri sa tubig para ipainom sa baka. Tuloy to, boss? Lihok din siya kadung tingog sa motor. Kailan na sila? Ha? Kailan na sila tingin mo to? Kailan na din? Yan namin diri guys kay magpainom sa baka. Umli ka nagdalag asin. Lisda na namo among planggana nga di kuanan pagpainom kay nabuak na. Naaraman day ang asin dan hindi ay taguan na. Butang sa asin ni guys kay para inom gid ang baka kay parat-parat man. Dana ni modalon. Yan ang kaon ni Riri kay para makainom na si Balis. Si Balis. Bali na ni Riri din tigway kay daghan man sagbot dire. Dato sa yung tigwayan sa una kay gamay ra magsagbot. Dako na si Balis guys. Dako na ang baka nga katong napalit na mo atong December. Buyag na. Na kay nanganak naman sa to among baboy. Mahalin to magpalit gyapon mi og baka isa. Ay, mayo ang baka guys kay matiman lang siya sa tigway. Di mo kuan man, mo dako man. Itigway ra man nato. Di na pare sa baboy nga mo palit juga og bahog. Kuwangan pa siya lang oh.
Dako na siya buyag. Antan mga tuig ani mga sawa na ni. Di lang agatagdan. Mahalin to among kuan mga baktin guys po, mahalin to among mga baktin pohon. Magpalit na pod mi og isa ka buok baka kay para nga naatay kuan kay kung ato pang padak-on ang baboy ang mga baktin gasto kay sa bahog kay mahal kayo gyud ang bahog unya daghan baya no kay kung ang baboy po di pod maatiman sa bahog wa gyud di gyud mo kuan imong baboy di mo dako namo nang among ibaligya ang bakti mintras nga baktin pa dayon ay palit na mo og baka palit na pod mi og baka isa. Daghan jud kayong salamat Ate Mar, Ate from California ug Ma'am Nelfa sa inyong gihatag sa kuha nga papalit og baboy. Ang atong baboy nahimo ng baka. Kay nakapalit naman tag baka sa anak sa atong baboy. Pero mula gilayo ra ang tigwayan sa baka kay ang sagbot wala naman kay sagbot didto namo lang ginadala ra namo diri kay para nga bahalag layo na amay motor nang dinira sa layo gi kuan ginatigway pero mula gina siriri ra makakuan og sirimon kay na sila ra may kamaong modala sa motor na ay trabaho siriri ang kuan sirimon ang mag kuan sa kuan baka magtigway og walay klase ni Raymond karon kay naa pa man siya klase pero mga katapusan mga diha mga 28 mahuman na iyang klase mag closing na pod sila nya kwaon na pod ni Riri ang isa ka baka ang gatasan kay aron makainom kanang gatasan nga baka kang busing gyapon na siya na kuan man na kay nanganak naman na og mga sawa na siya utro mag-anak na siya utro tagsa na dayon mi balik kani nga anak kaning anak karon sa baka pikasa pa mi anak ni busing na og manganak na siya utro tagsa na dayon mi di madugangan na atong baka guys madugangan na siya kay puhon mag-anak to among baboy ibalit na pod na mo baka nga isa kay maayo to ang baka kay dili na nimo agkuanan sa bahog swertion lang ta sa pamuhi guys may gid atong kuan kung swertion ta sa pamuhi kay swerte gyapon na pagpamuhi nato nang gihikot kada kuan ni sira pa inumon kay di man pud pwede nga dili pa inumon kay dili na to pa inumon ang baka di gid sad no na mo dako atong baka ug magniwang pa gyud atong baka dili mo tambok na manang kinahanglan gyud sila nga pa inumon asa may ang anak dana naglakawa yang anak Dri. Lara. Nang tambok ya pun ang baka guys kay ato manon man. Ang uban sa ilang baka tigwayon nila sa isa kadlaw ka isa ra nakani kaduha mani ang tigwayon. Sa isa ka adlaw buntag ug hapon. Manan ni Ririk painom ang baka, manguli na ni kay di na nito sa payag kay mag-ibot pa mi sa bulanghoy. Pang trabaho online dito sa kuan guys. Aron maka-edit, maka-upload na po dayon ta. Apps. Badis. Ay nga sa pangitaas sa CFO ban.
Ibot pa sa bulanghoy kay para dadun sa ubos. Wala siya nagsunod itong lakatan lang. Ha? Ha? Gay, siya ibton kay lao may iyang kuan kay katabunan man. Kakuanan man siyuta. Itong kamote nga walay unod. Ang atong kapuslan ani niya udlot na lang. Kaya masay unod. Udlot kuan na tong udlot katong gulayon. Mani unod. Nga di pa ni malugaran tungod sa kabisin taon sa kong banana. Hambog ka siya pero walay unod. Walay unod kay yurot sa ilaga. Siya unod kay gihurot man sa ilaga ang unod. Kuha na lang to sa udlot kay atong gulayon. Diyan natin nakuha ang gulay. Sorry, ka mo pa sa iba sa bulanghoy. So! Sunod-sunod kong mga manok. Ibot.
Ugma may magpaipo diri guys kay karon na unta to nya kay ang mangipo ay kay aw gahapon man ta to nya ang mangipo ay kay wa may bakante. Karon na lang ugma na lang. Sunod-sunod pong mga manok o sa inibtan. Hi guys! Manihapon mi ang nagluto sa mong panihapon si Princess. Yan nagluto sa among sudan. Nagkuan siya, nag-adobo siya. Samok bagida ning Koreana ninggi. Tanawa ra gud ninyo. Tanawa ra na ninyo. Pagpag standing. Asa man? Stand up to. Diukan na kami say-say ang niluto ni Princess. Walay isda man guys, manok ang napaliglit. Samok ng kamuta na sing panghilam sa tutoy. Sing panghawi na ng... Sama na, katutuyon ka? Tutoy ko ma. Okay. Tutoy ko ma. Kuwasang istan manoy ikaw. Okay. Kaya unsa man day ibutang di ay sa sudan kor. Okay, bag halangan nila ba? Abot nang nakita na ko sa video na nagkusa ko na ni halangan. Di halangan ka. Daot ka na sa signilan tang video. Gila, tama sa gila. Taw kasi tito. Si Abrel nasaag. To sa Mapua. Namisita kato. Ay, lungnik bro. Oh, Uban sila ni Talo. sige gid kur. Kay nabidyo ra ba ni kur hampakon gi ka ni Mama Mercy. Joke lang ba? Hampakon gi ka ni Mama Mercy lagi. Pas kagid. Wow, igag hampakon na ni Mama Mercy. Wala na si Koreana nagpalit sa suka. Nagpalit na siya kaganihari pero kay nagkatulog pa kunong tao. Nagkatulog sa'yo kay ko. Nakapalit sila karon osin sa abot ang mga ko. Nagpalit na ganun doon unang adlaw sa Wala tuba to. Aman tong huli na. Nakapalit sila. Ayaw mo ilabay na Dito, man. dito. Sige, pagpanalangin na rin siya. Punta guys. Oh, ang guro to na. Oh. Ambi ko gula naon ba? Tama na. Siguro. Ito, halo mo ginoo. Sige, aglabay sa kabangasan jadi tulis. Ay, tatang gala din si Auntie Jennifer mapapo ang kabanin nito ang Alpi. Alpi? Alpi. Ang Alpi na siya. Ya, was. May manok po. Ha? May manok ay. Kaya na ni bawo. Manok? Manag bene Isa lang. man si Koreana nga. Nakalupad. Di na baka di mo. Dili galing ni manok dayo. baboy siguro. Eh, napa ko na yung manok. Ito din yung iluto di ay. Dadala ni jaga. Di mo baboy. Bakal. Kambing na. Kambing na ito. Kare na ko. Nagmay ng pagtanong ko gaya. Nagmay ko sa. Kita kita kay. Yung kapam, tawang hindi ang kami ko yung dahuan. Yung tawang ko yung siya. Hindi mo tawang yung siya sa kanan.
Sa? Hindi ka? Ang si Koreana, ang ilag, anong kayo, basi na sa inyong gibata? Ako sa isa. Sa tilaw, daw. Ilawan sa isa. Pagbalik sa isa, tiyan. Sa isa nga. Ilawi sa duto rin. Siya, wala yung ibutang nga. Kaso ni Bang Turan ito, pag dia. Taas na yun, ano ba? Ano ang ginawa ka? Lambi kayo. Tamis kayo. Tamis mo rin. Ano? Hindi mo pinag. Abay, hindi lang mo siya asukar kay tamis. Uy, Panawag mo na. manay baki. Gutom na na ba? Nahalangan ko ba? Nagalan, kagawas na. Ganda sa gabi ang ganda. Akala yan, magandang Klaro kay Keto, Noy. oh. Nay, klaro ka kayo ito ba? Ah, sorry sa video. Alam na sila na naunta ko sa ginito eh. Nangutupan. Oh, Kamag-kamag, hindi ah. Ano ba na sa taro pasili ah? Hindi alam ba? Ano ba na mag-taro pasili? Insa. Kani ah. Bukat. tulong na ba? Bukat. Ako dito ko doon sa isa. Minsan nga pa magsuloy lang yung mga klaseng asin yun. Ano sa kan? Buha ang mga ka. Pwede naman. Ba man nagbalik-balik man mo dito sa tabang-tabang pagkuha. Mga kilo si mami. Ang gikuha nila kago. Magkuha ka ni mo katong ni Turok. Katong punuan. May kuhaon ninyo. Silang daw, Ayaw kung wala magturok. Kaya kago na to. pagbalik daw kay, Kanang magturok buhi. Gina pero nating ano na na. nakita lang ko sa katang nagturog daw. Nabalang ko man akong kuha. Kapag yung magawa ko ni mami. Kaya glikit naman na. Pero buhi ang uno na na. Hindi yung magawa ko ni mami kaya nagturok na. Kato yun may buhi. Di, balik sila sa age. Wilo. Ito nga lang nubo. Kahit kung lalo mo siya. Balik eh. Iniwit ko yung ano. Okay ba? Ang way hanaw. Di yung kuha. Kung dili manguha na itong tubo. Sa balik Kaya nga tubo kay buhi mo na. Ang unod. Kama nga ba ilubong ba yung nga ipaturok? Di mo ito kadaot. Mintas dili mabuhat sa iya. Punuan. Buhi ko. Gagawin na nakatagas ng turok ko. Ulit na turok kasi di kapat. Tapos nilibot yun. Napay pollard man. Or electric thing. Dasok lang. Ito yung ginila ni mami. Ginalang kayo. Ito, silikot gan sili dayon. Alam kita. Nagkakaroon ko yung sili dayon. Ada. Ako, pag nagkasili mo ng butang, amo na mata. Alam ko na sila. Kalambay sa mga. Lang. Ay, yung pwede. Hindi. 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 Hindi nga pataon na ba? Ang tada sili ko yung sabaw. Paano? Silong na. Ako. Katong ito yung ganda mo. Ako di pa sila. Dahil ba kayo nyo kay Tataw. Sinilo ka po. Kay Pane. Aba? Sige ka? Sumupok ko pa daw. Pagkakakan ko bakit doon city. Basta ang nakakaon na ako yung iron. Kasi na rin nag-brigamo na nila ay siya ang nagutaran na dandan. Ako ang maro. Hindi man ito kaon. Diba? Adi ka kila Paul? Ay, di kayo po na ng tinilok. Sabaw. Sabaw rin, no? Alam mo yung sabaw. Hindi ko pupos na. Sabaw Kaya na. ako mag-journey. Pero ban panagas, kapugos ito kayo daw.
gutom na kaway kumaway pa na ito. Mura na gapog ang yun nga, dili gapog pero sabaw. Samat ng mana mga kansi. Sabaw na ako na. Pero tamba nagkiraw ko. Kagaling mo. Kaya tinilang ka ng muko. Dito may kasalanan yung itugan. Kapag yun na siya. So, gamot na nung puso. At siya. Dami kaya. Ha? Kilo din Damo sa anong kos. Pwede na ano ko. Dito, dami kaya. Pero mo lagi ang kaon ka ah. Ito mo munaw. Pagkali mo simot. Kaya dili ba nagkunan. Hijuran. Migim lang na ako lagi ng gamot. Ang gamot sila na. Ano yun? Ada lagi nga nadulo kaya nga sa awin ako di kagamot ang nukos eh. Okay. Parang talaga ko kalungong yung ko. Bayangan pa ang gamot. Ang nukos ah. Kauban Pero kuno ba kuno tayo kaon. Sam. Humot na kuno. Kauban. Lagi tilawan. Kami hindi kuno eh. Gabi eh. Nasa aso nga. Bugo sa mga itakorot na. Niluto. Ang luto. Nagano mo sa muko sila ang harang. Tapi na kung siraman. Ano nito? Nanda dito. Puto pa rin kayo. Ha? Nanda. Daw sa mga ginagawa. So kuno siya nagtaon niya yan nanay. Nanda mo nito dito. Yan yung dito mata. Yan yun. Nakabalik. Patulak kung patulak ba? Tulasa. Patulak lang ba rin? Oo, biyak ko yun. Ang bigat. Biyak ko. Ha? Ay, dili ka pwede sa bungaw. Kamo, dili Nagtaba ka mo ka pwede. din yung kakainom. Di mo ito. Kung matambal mo na sa kanya. Mo ba yan ang ginasaya karon? Wala imong inuman, princess. Di gid ta kalusot lang Kaya mo din. na kayo yung tambal sa ubod eh. Daton likay ta Ay, siya. uli ko lang dito kung tambal di palit ko nina. Ito ko na lang mo nataan. Kinsa mga doktor na? Ngayon ka tayo. Muhi na. Kaya kay doktor siya. Ang tambal sa kabaw kong lantan kay royal. Kaawat. Parisan biskwit? Biskwit? Tambal sa tao kong yan. Kanan. Ulan? Tambal sa kita o kong lantan. Ang sprite lugar asa. Balin na imo pre. Dili ang Kay ang kabaw. ang tao kung may lantan kay kog og ano? Balin man imo kay kabaw itom ko kunta. Wala ko ma. Ay, bumbuya daw.